So, yan mga bay, nandito tayo sa Dome Moto Hub sa Purok 3C Sayre Highway, Poblacion, Valencia City, Bukidnon. So, yan mga bay, hindi natuloy yung pa-push sa ating motor. So, Sunday pa daw yung schedule nito. So, 8 AM. So, salamat kay G-Road Trip sa pag-repair at saka kay Ton Road Trip. So, siya yung nagturo sa atin dito na dito tayo magpakalikot sa ating motor. So ngayon, ang gagawin namin is susubukan namin ulit tong XRM. At ito naka-loaded. Grabe. Sir, PM na ko sir. Salamat ya. So grabe to si Ton Road Trip. Mamaw, naka 57 na to mga bay. Stock ECU, stock injector. So subukan lang natin. Grabe ka traffic. So hindi na tuloy, Sunday na lang daw. Sunday 8 AM tayo. So mga mamaw na mga boys, ito naka 57 big valve 32mm at naka ECU pitch bike kay G-Road Trip. So tayo lang ang pure stock nito. Pure stock lang tayo, 1534 lang yung sprocket. Nag-version ba kadabong-dabong? De version ta dabong-dabong. Dito ta? Pwede. Pwede yapon dito ta. Ina na to ni isa. Diversion dabong-dabong. Ha? Diversion dabong-dabong lang daw. Ito lang daw. Diversion ra. Ayan mga bay, nandito si G-Road Trip at saka si Ton Road Trip. So ang gagawin namin naroon mga bay is no rules lang na laro. So try lang namin kasi naka 57 na to. Pero stock ECU mga ano, stock injector. So yan. Ha? Ay sag hapa. Ay sag hapa. Okay. Parehara mag-load. Right. Sige. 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 Putik ko. Ayan. Ha? Mamaura? Mamaura ko sa gaya, panguna. Ah.
Oh, sige, hapa. Ito ka, una ka. So, 2 blocks, hapa. Okay. Isti. Shut. Kasugang makadapaw eh. Ha? Hapa, hapa, largo, hapa. Partida gyapon. Partida gyapon. O sabay na. Isa lang ka block. So yan. Okay. Wala. Grabe. So, okay na yan mga bay. Parang traffic na. Patro. Mapsan gid no? Oh. Mapsan no? Mapsan ako siya eh. Ba? Uli ka mo? Ha? Uli ka mo? Uli ka agad? Mga mo, utro pa? Ha? Utro pa mo? Oh, paana na lang. Tutok sa kamay. So, yeah. Partida. Ha? Power ha? Yati. Yan na nga ba? Ha? Naka-record ka? Ako kaya nga start ay.
Lining ra ni ayan na ni pa review ko. Di na lagi no, lining ra ko. Lining ra. Oh, lining ra. Kate kayo, di ko mo to. Di lagi na ko siyang biyag layo ba? No? Doon dito layo dito. Layo kay ko bilahiyan to, unom ka black. Unsa kay kuan na ni? Pero mura nga strategy mo gamit sa. Mora gyud. Mura? Oh. Unsa lugar mo? Ambot lang. Hinay ako. Hinay. Sige na nga. Hinay basta dili ka open pipe lay agi kayo ba? Open pipe lagi nga sos. Karong Domingo pag open pipe kay wala may dakop. Pag open pipe man ko basta Domingo. Sige mga bay, bigyan natin sticker si Zero Trip basi baka makalimutan natin. Na kuan na basa tong imong sticker ay. Nabasa? So ayan mga bay. Kay Zero Trip, so shoutout. Imo ha. Nabasa man ako ah. Nakuan mo god ahong wallet pa. Nah. Saya nga to eh. Let's reload it na. Grabe. Pila ka to? Loaded.